Desperado, COVID-19 nagperwisyo. Ang gobyerno problemado, kaya ang virus delikado. Mga katawhan gipaundang sa trabaho, aron magpundo malikay sa peligro. Kabalaga kahadlok o kalisod, ang gibati sa mga katawan. Idaghan na ang mga nangatapkan. Ang tambal nga gikinahanglan, hangtod karon wapay nakaplagan. Maunga desperado, COVID-19 nagperwisyo. Ang gobyerno problemado, kay ang virus delikado. Mga katawhan gipaundang sa trabaho, aron magpundo malikay sa peligro. Kabalaga kahadlok o kalisod, ang gibati sa mga katawan. Kay daghan na ang mga nangataptan. Ang tambal nga gikinahanglan, hangtod karon wapay nakaplagan. Maunga desperado, COVID-19 nagperwisyo. Ang gobyerno problemado, virus delikado. Mga katawhan gipaundang sa trabaho, aron magpundo malikay sa peligro. Desperado, kay ang sustinto limitado.